Nanang, naglako kay samot iti baboy yu di kalman. Wen, apay ayari ko. Di mo't plano iti gumatang iti washing machine. Gatangin yun, di automatic ang washing machine may. Nay, apay nga ilakom nga ikat kagat-gatang yun samot iti dayjay. Wen, na-short ti kwartak nanang. Kasapulak. Gumatang agtulatan iti ordinary ang washing machine. Bagay yu ti kasjay, ta adu ti danom nyo ditoy. Kung saan kayo amarigatan nga aggaw-gaw. Manungay no bilang laeng, nanginan samot. Oray ibargin ko no da kayo ti manggatang. Alam nanang, gatangan niya tanay. Kasapulak ti kwarta. Damagak tupay kan ni tatang mo ano anyat maibagana anak. Namagan nyo palaan. Saan awan mat pakibiyangan na dita. Ta saan samot nga aglablaban ni tatang. Uray kwarta mi adwa di naglakwan mi iti baboy. Iso ayuman ko pa'y mga umunakan kwa na sa akto ag desisyon anak ko. Ketuen gatangin mo no ilako na. Pipyata nalaklaka basit. Kuna na mga ilaklaka na kano basit na usarda kanon. Nabiit sapay mo't laan agatang na jay. Huwag nga raud. Ngam na short kano mati kwarta na. Jak amo ano niya gatangan na. Tako na mga ada pangusaran na iti kwarta. Ni, da kayo matgayam tatang. Sumrag kayo aglaba ako man kat. Why, umay ko alaan nun tayo ginatang may washing machine niya umina balasang kao. Ha? Washing machine? Ginatang? Anyat kayat yung asawan tatang? Nay apay, saan nga imbagan na Rico kan kaaya? Inla ko na may washing machine nyo kada kamay. Binayadan may hindi kalmaan. Anya? Ni, jak mo day tatang. Kasta aya, anya ngay, ala account. Nabayadan mi mata. Ay, alaan nyo nga roden no ginatang yugayam ajak mo tatang. Galgalak to laangan adagi jay murang mi. Kita aglaba ka pa'y biit at subjekto lang no awan usaram. Saanan tatang? Alaan nyo latan. Uray tabasit jay murang mi. Galgalak to latan. Anya kamutan Rico? Inla kum gayam jay washing machine adi mo man laing bagbagamat kanya. Nalipatak mo't ngay bagakan kan. Ala, sana balay tana amuamaw. Nakigtutak laangan idi umay alaan ni tatang ti washing machine. Jakmat amo nga inlakom gayam. Apay nga inlakom nga ikat kagat-gatang laday jay. At nangarod nang usara kiti kwarta. Nagkurang di kwartak. Impustam man nga tan iti palot. Amot kakaiso na nagbalbaliw akon. Ay di nakluklukwan Rico. Adda nakadamagak amapan ka pa'y lamakipalpalot ijay kabangibang nga ili. Dakkel ka no ti impaabak mo ijay. Keturay takwartak mad. Pagregrigatak mo ti sugsugal kaw. Kat anyat kayat mo asawan. No pagbamban no gam ti kwartam, aramidan matan ti kayat mong aramidan, nga uray amom adakas. Sagpaminsan lang mo, pagliwliwaan laeng, agas ti boring. Di nakla maawatan nun ayami na. Ay, jakamukan ka. Addan do aputot mo, ngam di ka pailaagnak-nakam. Aramidan matlata dagiti jak kayat. Pag-aayat mo mo ti mang stress kanyak nga asawam. Nay kat to'y napintas nga asawa ko na aya. Saan mo't Saan ka mo't ngay suksukat? Ay boy, amam medical man, nasabat ko ni Mari Elsa. Naghapa naman kanugaya man kanila kay na. Ay, di mo yaw awan ti saritaan. Saan at tila ising-singit mo iti saritaan? Naitagat ti jak kayat kan ka. Tangaw-ngaw kala angaw-ngaw tunggal adak di ti balay. Makaumadengdenggan. Rumarak man pailaan. Papanamanan kat maluman. Inaklamaki karuba. Ay, una yun day tanga asawak. Diyakan mo ti aramidak. Makapa-stress at talaga. Naimbag oras pa manang mina. Mata kamin. Ha? Apay buyet, anyat gagarayo. O may aramidan ti kabinet iti sirok ti lababoy o manang.
Itang amin timbaga ni Manong Ricaw ayo umaymay. Rimor ka din ni Manong Ricaw. Awan, napanagtrabahon. Sapay jak nakagatang itisidaan nyo ading ko. Di namot ngamin imbaga kanyak, tapno nakagatang ako maitilotwak asidaan nyo. Wano, kontrata ti pamayan nyo. Kunamat ni Manong Ricaw nga arawan manang. Alang arod, tain nakbiit gumatang iti meriendaan nyo, kansidaan nyo. Panawan kayo pa'y nga rod dito'y balayan niya. Sige lang manang, awan problema. Nanang, adda masida akarga ti refyo. Ikandak man pa'y tasukatak to. Awan ngamin karga di ref mi, iso nga inudep mi pa'y laang. Adamat karni ti manok dita ken bangus. Kumpurme ti alaam kadagi jayan. Agyaman nanang, sukatak to. Dayjay tumat nga anak yo. Di namot imbagbaga kanyak nga agpatrabaho gayam ita ijay balay. Ket awan nakasagana nga ipamerienda ken ipasidak kadagiti agaramid iti kabinet. Anya, ay nagloko mo dayja taon. Nala, ingkamangkitan iti alami jerep. Makamukan balasang ko. Uy, Mare, barato mat Barato iti? Iti napangabakan nila kay mo Nangabak mo kano iti sugal iti kalman. Dakkal kano ti inabak na. Ha? Agasam nga di inabak na. Nasurok kano a 50 mil. Ha? Ni, kastaya, diyak ka mo dayta Ape adi mamungay kaasawa na ka. Di mo kunan ngayon limod na kan katinabak na. Diyak ka mo talaga, Marisandra. Iso apasensya kan. Awan maitid ko abarato. Tadyak mo't ammo dayta. Nang ipanamjay inabak mo, di mo pa'y imbaga kanyak anangabak kagayam. Sa bali pa'y atao ti pakaamuak. Apay, masapol aya nga ibaga amin kan kami na. Nalabas kamot. Di kayat mo ngamin kat anderen nak nga asawam. Saan akasta? Ngam kas asawam, pagrebengak met amaamon amin aganwat mo. Amin a desisyon mo. Masapol kumamot amaamuak Oo, adakat kastan. Amin na planok, ibagak amin kan ka. Apay, asino ka na una itibiyag ko aya? Kat asawa ka lang man. Anya? No kasta? Lalaengem tibiyang ko kas asawam? Awan gayam importansya ti akam ko kas asawam? Sana kasta. Ngam sabali ngamin ti kayat mo amapasamak. Ti kayat mo tengedenak. Madia, mabagkulak mo ten ano kasta? Saan mo tamasapol nga amin a desisyon ko wano ganwat ko kat iyaman ko amin kinika. Di mo kumamot limitaran ti garaw ko ta siyak ti padre di pamilya. Siyak ti mangmanggad para ti pagbiag tayo. Apay, no sana gapo kanyak, adalamutin nyo nga agi inaaya. Ay, ala huston, saanan at tila isidsidir mo? Sa bali manan tinagturungan ti saritaanan. Talaga adi ka makaawawat. Di mo maawatan ti kayat ko asawan. Jakmat limlimitaran ti garaw mo kat. Ti ko makayat ko laang, kat ipakaamumot kanyak adagiti ganwat mo. Dagiti planom, wano anya apay dita. Saan akas ta makigkig tutaklatan no adda maamwak iti sabali a tao? Inka kidyag gaon, ta mabisina kaon. Ngaw-ngaw ka man na ngaw-ngawan. Marisandra, addaman damagakan ka. Anya day tamare. Napadasam ka din tay no adda aramidan wano ganwat nila kay mo. Kat di na ibagbagakan ka. Tay agdesisyon latan nga is-isong. Adi naman laiyuman nga umunakan ka. Ay, awampay na puuta ka kastangay naramid na mare. Taami na plano na yuman na nga umunakan niyak. Tapag saritaan mi pa anaimbag, no anya tirumba nga maaramid. Saan nga agdesisyon nga is-iso? Ay saan Anyat serbik nga asawa na ngay no di nakiraman itanyaman na ganwat wano plano na. Apay, nilakay mo ngay, sana kastaya. Pulos mare. Iti pay la sa bali at tao ti pakaamuak iti ganwat na. Kanayo na kasta ti aramid na. Iso masurusurunak. Ay ayak pa'y katibagik no daduma.
Panagriknakit kasla sa anak nga ibilbilang nga asawa. Ay, no nilakay ko sana kasta mare. Ibaga na amin kanyak, Kanultimo lutuan na amasida kadamagan na pa'y kanyak. Kan uray titimpla tilutuan na amasida. Iparaman na nga umuna kanyak. No gusto mo lang titimpla na wano saan. Anya? Imbag man takasta nila kayo. Kasi na mare. Day tamo ti pagbili pa ki asawa. Taultimo ipapan na iti karo. Bakit ipakada na pa'y nga umuna kanyak? Nukas di mapan makisyat. Mayat ano kasta? Saan akas ijay asawak? Asalaag pakada no simang puteng. Nunalpasan, sana la ibagan. Nanang, ayan ni tatang. Aday jay talon, apay aya. Ilakok man tayo wangkaw. Amangan no kayat na agatangan. Jakmat la masango ngay pastor. Ay kayat na tagberbero kitinwang day jay. Tanay nalakon tay bakit anwang may. Angam kurang samo di paggatang na, tanaksayan nan. Ore utangan nan ti kurang Pangusaraman nan iti kwarta ay anak ko. Ibangkok na nang. Naimbag tula pag-iskwela dagiti ubay. Nasayat nga rodan no kasta. Di mo man mapan itaytayan tanarigat ti kasta. Naadik kan sama mapan makipuspustan. Saan nanang? Ilusardeng ka na nabayag. Nala, urayam nga rudya mamon. Paawid siguro day jayan. Ibagam, tigagaram. Hey! Ala magnakaanoang. Hey! Ne, apay, buludin nyo tinuang may tatang. Agarado kayo? Saan? Ginatang ko na ito yan, Mina. Apay, di man imbagan ni Rico kan. Ha? Ne, saan matatang? Nukas na, inla ko na day takada kayo? Uy, balasang ka. Hanggang na pa'y udik. Ha? Utang ko pala di basit nga udik. Adakan ko na tibayad na, tatang? Uy, inted ko di kalman. Ay, nagluko at talaga day diyang anak yu. Di naman imbagbaga kanya kon. Ay, ipaabak naman siguro diyang naglakwan na. Apay nga, yung agdesisyon guys isaw. Madi ati kasta. Day tangarod ti jak kayat ijay anak yu, tatang. Kaslaawan asawa na. Tadi na pa'y yuman kanyak dagiti ganwat na. Kasta ka na yun ti aramid na. Iso ang masursurunak no daduma. Mapunpunwan na kun tatang. Ala, bayam takasarita mintuman kaninanang yaw. Agpaspasugnod sa jay asawa marikaw. Di na madgayam amaw ngayon lakom tinwang yaw. Apay di mo imbaga. Ay na, masapol pala aya. Kat mamuan ng tumutlang. Kuwan kasta ti akma ang tagasawa. Noan niya ti ganwat ti maysa, masapol la maamuan mo ti maysa. Tapag saritaan daan na imbag, noom-nowan no saan taramidan da. Kan respeto mo tanay da asawam. Kitaan na kami man iti amam, noan niya ti ganwat ti maysa, yuman may iti tunggal maysa. Adula amin no siyak. Kumaano ni bakit ko ti mangmanggad ta isaw. Wan, ibagak amin na planaw. Nga madamot lay di balay nga agaw awir ka na kitanak may. Siyak ti padre di pamilya. Sana masapol ayuman ko pala ti planok iti asawak. No kasta kayo kanitatang nanang saan kanyak. Sa baliak. Iso didak kontraen iti kayat kong aramidan. Apay adi ka matagtagari, Mina. Itay pa'y lamad-madlaw ka. Awan? Apay, nasakit tinakamaw adyak imbagbaga ti panangilako kitinwang ka. Nuang kumot na jay Adaya kwarta man na igatang iti na jay. Kwartak tinaigatang ijay. Wan, ammo. Apay, sa pulam tinaglakwak. Di mon pakibiyangan ray jay tindulin kaon. Tilay bagbagam kanitatang sa binagbagandak. Kaslakit din ubing abasit a sir-sermunan dan. Gapoy timbagbagam kadakwada. Saan man na tila ipulpulong mo kadakwada? Ala, di ka madanagan. Manipod ina.
Jakon agsao iti may papankan ka. Matungpal ti kayat mo. Rumbang laeng, tawan karbang nga mangipulong-pulong kanyak. Agpa-importanti kamot ngamin unay. Ti kayat mo, maamwam amin nga ramidag. Saan mo ta mabalinti kasta ah? Ala, huston, di kan suman na uri ko. Di tan pagsaritaan ti may papan iti day taabanag. Tauray anyat ibagbagak, di naktumula denggan. Day talabagbagim ngamin ti kalkalintagam. Hinaldaw na rumrumor kami na. Papapanamaya. Di talaang. Ore kumaano pagsayaatan ti papapanam. Tapno makatulong kamot kada tao. Ala, tayo nakagluton iti pangrabyan. Agsarsarita tapay laang. Nagbastos kamot tayo. Talikod na naklatan nga uray di tapay nalpas na nagsarita. Andiat klase nga ugali ti kasta. Daytan samot ngamin makimarmaritis iti karuba ti ramidam. Di kan sapay makadalos di ti balayan. Agsaw kamot awan pa'y ganas mo't asumanao na tao. Di ka mo't sumungbat. Awan mo tirumbang nga ibagak. Nasaysaya at lang agulima ka kun tapno saan tang agapa. Umadani magaya man ti flight ni Mare. Minaan niya pare. Ha? Anya flight nga ibagbagam mo't, Mare? Di mo agap apply para abroad ni bakit mo. Kat umadanin ti flight na. Ha? Imbaganakin ka? Kawan. Intun umay alawas ka nun ti flight na. Anya? Sige. Labasan ka pa nga rod, Mare. Agawin ako. Anya, matikas na nga aramid mo, Mina. Nagdesisyon ka, asiksika. Apaya di mo imbagbaga kanya ka nag-apply ka gayam para abroad. Mag-abroad ka mo't gayam mo, nandiyak kamaw. Masapul pa ilaya. Na, katuan asawa nak, di mo ipakaamaw. Sa bali pala tao, ti pakaamamwak. Di tabagim ti pangibagam iti kasta. Ha? Ita, marik namon ti parparik nam kanyak, Rico. Nasakit, saan? Nasakit ti saan ama pakaamuan iti ganwat. Ha? Aga brunak, takababain mat kan ka. Awan maitultulong ko kan ka. Ha? Kat, sino nga rin ti mga iwan ka nagiti anak ta? Bantayan ni nanang ko. Ipan kunto ijay lugar mi dagiti anak ta. Taamok adi mo matlam asikaso ida. Agyaman akta naka-online kan. Apay nga ita ka lang online. Kanayon ka akong kontakan ng offline ka mo. Kumusta kan nga eh? Kat, nasayat lang ta, ari ko. Kanaw, nagbakasyon ka. Kagapgapok dita Pilipinas, idi na minsan nga aldaw. Anya? Sa di ka nagawid dito balay. Apaya di mo impakamaw ang nagawid kagayam. Masapol pa ilaya. Akit taasawa na kit nga road, Mina. Nabayagan asininaan ka, Rico. Anya sina nga bagbagam? Saan tamot na nagsina Nagsinatan. Nabayagan nga imbagak kininanang ko ang nagsinatan. Apay, masapol pa ilaya amaamuam. Anya? Adon tinangibagbaga ang nagsinatan. Ladingitak, ngam napukawan ti panagayat ko kan ka. Ado ngamin tinakaupayak kan ka, Rico. Sana bali, ta saan tamot ang nagkasar. Apay nga yakas tamot ng ti ibagbagam, bakit? Saan ka diakas ta, Di mo plano tayo day, ti agkasar? Nabayagan a plano day ta. Ngam di mo mat tinungtungpal. Nabayag nga inururay ko day tagon daway. Ngam saan kang interesado. Husto mat kiti ta saan ta nakapagkasar. Tapno nalaka ti panagsina ta. Mina, di na ko masinaan. Pangasim, kasanon dagiti anak ta? Nawaya ka amang pasyar ka dagiti anak ta ije balay, Rico. Jak ipaidam-idakan ka. Basta di kan mang namnama kanyak. Taaddan sa bali amang ikasar kanyak, Rico. Anya? Day, rumor ka day, Rohel. Why, nanang? Kita nyo man, lumaya mo ilapurma ka mapanagaran. Ay, sus!
Unay dayta na porma manakaw. Ay maday, sukatam tabadom. Bado tila kay dayta. Nakaislaks kakit dayn sa ka nagpulo iti sabong-sabungan. Kan nakabalat ka iti sapatos. Sa ka nagpumada. Anya ngay dayta apostura manakaw. Kastoy matisigod pa nagpurpurmak. Kasla di kay pailan na irwam magkanya, nanang. Ay maday, palakayan nakatilangam iti kasta apurmam. Agsukat ka anak ka. Kasano nga aklunan nakatibalasang nga armam do kasta ti posturam. Awan matern oken ka. Basta komportabli ang iti kastoy alangak, nanang. Anya! Sige, mapana ka untanay malumain. Ay, una yun ti anak ko. Kaslala kay ngagpurpurma. Ay, nagalas ti pa nagpurpurma na. Kas di nga ron mati kaya na purmante. Abay ay alapdan nyo. Di nakla matultulad di kasinsin mo, Elvey. No pa nagpurpurma laang, ay sus. Aday yung nga atiwak di kasinsin mo. Wana tapang teenager mo ti pa nagpurpurmayo, ante. Kastoy ti rumbang apurma kaanakan. Nang runa, numapmapanan ti edad. Masapol akong traem ti panaglakay, wano panagbakit mo, babaan iti panagpurmam. Amom nga men, Elvey, kaanakan. Madismular ti panagbakit ken panaglakay tayo, no pang bagets ti ibado tayo. Di naalala sa kitaan no senyor kan, sa kagpurma iti pang grade 5 babadaw. Ibagadan to, agkabaw kan, takasla ubing-ubing ti panunot yun no kastante. Ay na, depende yan sa nagdadala ako na da iti Tagalog kaanakan. Ibagay mo mat ngamin iso akitaan na. Kasla sa anak abumakbakit, tanalaingak nga agpurma. Adu ati-atiwag ababalasang no pinurmaan laeng ti pagsasaritaan. Agdan ti anak ko. Nay, apaya kasla nalpay ti abaga masimang pagtruhel. Awan sa hamot tinamnamak ka ni Elizabeth. Apay, binasted na kan? No binasted na ka, ay kat sumapul kay ti sabalay. Try and try until you succeed. Kunada nga roon. Ni Elizabeth ti kaya kong asawain. Awanin sa balipay. Ni Elizabeth lang. Kahit kunamat nga awan namnamam kan kuana. Anyat kunan aya. Sumapulak ka no iti sa baling armat. Tagduadwa nga ming kanya. Amangan ka nung luluko lang. Anya, ay sos, kurang kala siguro iti diskartay anak ko. Ha? Kaya't ma, tatulungan ka. Kuyugan ka ama panagaraw. Anya? Kababay mo na? Ang mga no ibaga ni Elizabeth, adya makataadar iti bukod ko asaka. Ang mga no adda ma-turn off kanyak. Ay sus, apay ngamin nga ipanunutam ti armam. Think positive ka day, anak ko. Basta kuyugan kan tao. Sa denaw ti balayda, ken tagaano aya day tanga Elizabeth. Ne, Cesar, da kayo matkayam. Ay, nanang mo ka day. Why? Iso ti inak? Naimbag nga oras mo, kabsat. Siguro, si katiin na ti ar-armentoy anak ko, anya. Abalayan to be. Nanang. Ay. Iso ni Elizabeth. Tiar armag. Ay. Ay, si kagayam ni Elizabeth. Ay, pasensyakan, kabsat. Ay, sumrak kayo, kabsat. Umay kayo. Ay na, ay, sos, anay ko, ay, simakit mo tingipan ka. Ha? Ay, excuse me, ay, pasensyakan, kabsat. Ay, maday, sumron sa manan ti sakit ti tiyan ko. Ay, stay ito yung ngipon ko, kunak ko ba? Ay, anay ka, ay, anak ka, una akong agawid. Ay, nasakit na talaga ti ngipon ka, anay.
Nanang, apay nga anak kami suka yaw. Adda ka din nakabadtripan yaw. Ha! Di kan agsubli iti ayan day nga Elizabeth. Mangipapain ka. O madakas ang makitak iti dayta. Ay naanak kaw, nagadudita ang mabalin mo nga armon. Dayjay pay, katawanak samot dayjay nga Elizabeth. Ay ayatak ni Elizabeth. Ay kalukwan day tang ibagbagam. Adudita ti mabalin mo nga armon. Ay, basta, jak kayat ti katawanak nga agbalin ang manugang. Jak kayat nukunak, jak kayat! Ay na, adda na idanon kanya kadamag. May papan iti inam. Ay, di na kano kayat paraken ka. Ha? Iso nga ibagbaga ka, sumapol ka niti sa bali nga armam. Ta sigurado nga adu ti agbalin alapod na klunan ka. Basta si Katyay ayatag. Di ka sarda nga naging nga di na aklunain. Akluna, kadamot pa nagayat ko ken ka. Dagitilaang tattao itaglawlaw tati pampanunutek. No kasapulan nagtaray, tadi aramidin ta. Anya? Mapanta iti aday o lugar. Daytay lugar nga wang makibibiyang kadata. Ngam amangan no niya taramidan ti inam. Ahaw, wawang bibiyang kaw. Tinapatag ka kadwat, ha? Si Katyay ayatak Elizabeth. Oh, mangibaba inday di akasinsin mo, Elbay. Agasam, dinak dengdenggan. Agad, anyat maramidan nyo nga, no isot kayat na antay. Ay mangibabain. Oray awan mapasamak akasar. Nukas metlakin ni Elizabeth, tagbalin amanugang ka. Anyalat sa dagiti kakabagyan tayon ngay. Dila nagpilpili nga minan iti inaram na. Kunada oray kumabot ano baknag. Ante, narigat agsao iti patapos sa kunada. Anyat amuyaw. Ang mga no nasingpo mo day dya babae. Iso akinayat ni insan ko. Ti ko namkit day. Sigurado nga daimpakan day dya nga Elizabeth iti anak ko. Ginayuman na siguro. Anya? Ay na, sumangputan da anak ko iti mabiit manipod abroad, honey. Ay, sakmot itatag parikot, hanay. Amang ano, di na kaya ti anak mo at ubi nga aday yung umsika. Di ka madanagan. Amunan, ti may papan ka dada. Kati kayat na, agkasarta na paman a sumangpet. Ha? Agpaisaw? Wen, honey. Ninanang mo tayan ti problema. Ay, sigurado nga agungat day chay. Dinalakit di kayat, ti panagkalay sata. Di ka madanagan, ta kasaritak to ni Nanang. Nanang! Nagkayat kayo maidisang kaday. Inayat yung day di tatang. Iso maawatan da ko mamita. Saan ko masiguro apakabasulan ti agayat. Tatungkal tao ke makari na mo itikastay. Awan bibiyang ko kada kayaw. Ay na. Sukir ka. Iso ang makaammo kayaw. Nudenggan na, pagyamana. Ngam no natangkan ti ulaw ay makaammo ka. Aramitin nyo ti kay kayat yok. Ay, nahagyaman anak ko Ay, pasensya ka no makiasawa akmanan. Ay, sapay ko matamaawatan nak. Ay na, nagsaritaan yun ti maipapan iti day tabanag saan ka di nanag. Awan ti problema ko nakalangaro din. Agrubuat kayo kay di. Mapan tayo di balay tinubyo yo. Ta siyak man ti makasarita iti inana. Ha? Agpaiso anak ko? Uwan na. No kasapulan nga alo kuyak di aramidak. Tapno maawat na kayo nga kas manug. Nanang! Adda kamay! Naimbag nga oras mo, kabsat. Kaya't da ka kumaama kasarita. Nanyapay lang tirumbang apagsasaritaan tayo. Kat nagdan na kayo matan iti anak ko. Naimbag nga orasyon, nana. Siyak nga'y nini ko. Anak tinubya ti anak iyo. May kami kumamakisarita iti nasaya at no ada pa nakabalen na Ay, sige. Sumber kayo. Mala, umunag kayo. Umay kayo. Ay, pasensya kayon iti panagsasaaw. Mala, iti unag ti pagsasaritaan tayo. Jakla impagarup nga adagayam na taer abaro nga anak ti agbalin amanugang ka.
Agyaman na kata naawat yung matlang ni nanang ko, nga agbalin na manugang iyo. Apikit din na saan. Asino ako mangay nga agpili-pili iti agbalin nga asawa ti anak ka. Ay, ting kayo na. Ay, patyak ngamin nga agbalin to anaragsak ni nanang ko, iti sidong ti anak mo. Ayatan diya tayo tunggal may sa. Nikaw. Baliwan taman ti saritaan ta. Addaman damagan. Anya nga diya ta? Adda ka din nubiyam. Ay, awampay mat. Agpada nga ron ta. Ay, gayam. Mabalin ka dahi nga awisan ka inton malaham. Sa dino ngay. EJ Plaza. Inta agpasyar. Inta mang restaurant. Kasjay, agpagnapagnata. Ay, sige pagbigyan kayo. Total, awan matipapanakin to malam. Iso nga ayos lang diata. Mangan kalaeng. Di ka agbabain, nikaw. Nikaw. Anya ngay matitipong iti may sa babae. Taapay nga aging gaita ket awan pa'y nobyam. Napili kan saman. Sa anak nga napili. Napukawan ti ganas ko nga makiayan-ayat. Ngamin kat namin adungay nga nalukloko ak. Anya? Kinapudno na talo na babae tinang pasangit kanyak. Anya? Manot taw-tawon da ngay. Buente uno, kan 19. Anya? Ay. Apay no padasum ti bakit, Nico. Bakit? Ay? Anya ti amom ngay. Mga no iti may sa abakit ti ayan ti destiny. Anya? Angam, napili kan sa mga main. Saan nga rod? Saan ka napili? Di uray bakit basta managayat, kan dinak isuksukat. Anya? Sa anak sa nga agsubli di abroad na nang. Ay, katadakan ka day ta, anak ko. Mga sawakit di sa akto agsubli. Mga sawa. Apay, adan nobyam. Kat adya. Sino ngay? Nga ko na yung ibagayo na nang. Ay, jak amuno ka sa nga ibagak day to'y anak ko. Nga day taya? Adda ipudnukun ka anak ko. Kat sapay la kumata maawatan na. Kundi ka kumaagong ungod Nga day ta? Makiasawa ak matun iti mabiay. Sino pakiasawa niyaw? Ano kasta adali mo da nubyo yaw? Nabiit kami pa'y anagkin na awatan na nakaw. Apay asino ay tinubyo yaw? Ni Nico nga anak ti asawa. Anya! Nanang! Anya la sa unti tao ngay! Di kailan ka din makasapul iti sa balay. Apay anini ko pa'y langay. Makiasawa kayo iti siyumang kao. Kahit anya ngay nga rod. Kapilitan ata ay ayatek nga rod maut. Agin inayat kamay anak kao. Nanang! Kasano day tangay? No makiasawa kayo iti anak ni bagat kao. Ay, matiya. Di awagak ton iti tatang ti siyumang kao. Isuntumot tintekin siyumang kanyak. Ay, maday, nagulaw. Kahit uray anya ditan at iyawag tayo iti tunggal maysa. Tinapatag naragsak tayo amin. Diyak kayat? Sumapol ka iti sa balay? Saan aninikaw? Naggulaw. Ay dinaklapdan. Nagrabaw ti rason ti saan mo apangayatan kininiko apara kanya. Di saan tang agbinbin nirngas no day ti problema. Apay, ti kayat mo si kalat agragragsak. Di mo kayat nga agragsakak mat nga inam. Unfair mat ti kastangar aramidam managim bubukod ka. Tadi mo kayat nga agragsakak. Ay, nasa nakasta na nang... Ay, basta! Makiasawa akin ninikaw, period. Ay, nagadwa pa kinayatam ni Nanang Paymot. Awan dia kas na. Agpadya kami mat nga nawaya.
Kano ti kinabukat na ti problema? Apay nga diya kayo? Ubing ba tinakaasawan nyo? Iso nga maawatan diya ka di. Diyak ngamin kaya ti makirelasyon iti ubing ngam siya. Ta, ang mga nopal, diyangan diyak tumanan. Amo yun, matinaglablabwasak. Wen ngam nanang di asawak ti asawaem. Kasano day tangay? No talaga, bakit ti kayat mo nga asawaan, sumapol ka dita? Adu dagiti babakit dito lugar tayo? Adu ti balo? Basta saan na ni nanang? Di naksukiran, Nico! Anya? Umayak man, anak ko. Nay, nanang! Da kayo magayam! Ay sumra kayaw! Agyabanak. Adda ni Nico dito'y balay da. Nabayag ngamin asaan nga imay ijay balay, anak ko. Kun saan nga imaw awag apulos. Nawanan Nagluwas idi parbangaw. Nagsubli niya brown. Anya, apay nga'y asaan ang nagpakada kanya. Kaila kasarita ni bakakaon. Nakapanunod ta anak ko, nanang. Kat pasensya kayon no nagbaliw ti panggandang na. Mabain ka no amang ibagay iti amin kan ka. Iso asyak ti binilin na amang ibagay iti daytoy. Lipatam ka nun ni Nico. Anya, Ay, pasensya ka na talaga. Ang saan siguro ada kayo iti anak ko tinaikari para iti tunggal may sananang. amok adi nurugam ti anak mo. Tamok adi na kayat aparakan ko na. Apay akasta ka. Inawat ka para iti anak ko. Nga mapay adi nak maawat para iti anak mo. Apay! Kumusta tiri na yaw, nanang? Mayata na nakaw. Nailiw-liwag kung ti pan nakapaay ko kun ayat. Di nasayatan o kasta. Ay, wait. Adan asawa ni Nico, ija brown. Wan nga raw, nadamag ko dayta. Ang amawan kanyak day jayan anak ko. Nakamubo na kaun. Kat pasensya kan no inuy-uyaw ko idi ni Elizabeth. Imbagbagak abakbaketan ama idilikan ka. Ang maawatak itan. Tawan inubingan kan binaketan kan ayat. Tasyak amis mo. Nakarigna akmet idi iti ayat iti adayo nga ubingam siya. Iso ang maawatak ko na nakaw. Kat pasensya ka na. Kan uray ni Elizabeth nga asawam. Pakibagam tulakan kwa na pasensya. Ay na, nasayate may kadito store, Bonjing. Agilibre ka man mat. Kakaiso na ngay may kaditoy. Sika at agilibre mayang. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. O magindi Ang kimarong raw. Sayang niya. Saan adata tinagkagasa? Kinapuyan nakbo ngamin, Bonjing. Siga, ngamin. Pinanawan na. Agilibre ka kidin. Sige. May sa labis ko. Ken may sa adyos. Ti kabailak nga ilibre. Ay kat, respitar ka. Ano dahi ti kabaalam nga ilibre para kanyak. Ay, Wayne. Umay kantuman ni Jabalay. Ta umay ka agdalos. Tangdanan ka. Ay kawan kaano aya? Siga, kaano ti wayam? O sige, umayakin ton bigat, Bonjing. Nagapam, Medyo store ba kayo? Napanak yung matang idasing. para asin lang agatangam. Nagbayag ka. Asino manan ti kinasarsaritam iti istor. Dagijay manan chicks mo. Olay lakit. Di na ito asawak ta. Agimon man eh. Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan? Di mangisukat king ka. Sika lang ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapag-imunan. Saan mo? Sikakit di mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akagangantin mo. Sinalbag kakit ni. Ay na, ex ko dagi dayon, ex. Nalpasan ti amin kada kami. Pas is pas. Imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro din. Sika lang tilab ko kuna kamay.
Promise. Sardangam tikas na nga ramid mo, Bunjang. Di nakpagpungtutan, tama nga noan niya ti maaramid ko. Bunjang, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Jak amo dita nga asawa. Simroman ti kinalaingnan nga gimo. Apay, adda chicks mo aya. Awan mo. Manipod ng asawa. Inidya akong ti babae. Tanapudno akit asawa. Apay nga rod nga agimaw, nawan pagimunan na. Pagimunan na dagitat. Ex ko Awan mo't madingar aramidag. Makisarsarita ak madla kadakwada. Abay, dakas na makisarita iti ex. Ay naanak kao, noan niya ti saan akayat ti asawam. Di mor aramidin, tapno maliklikan ti saan nyo apagkinaawatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichiksak, wain, at akarbangan na agimon. Yung awan mo't madingar aramidag. Nadalos ti konsensyak nanang. Pas is pas, kunadang raw. Bunjeng, aping nga ni mayang dito'y balay. Tangdanak agdalos dito'y balay bakay. Anya, imbaga kaya amanangdan ka iti agdalos dito'y balay. Masyanak nga rugin ka bakay. Tani, awirin pa'y dagita duwang anak ta. Diyak kaya ta mabanok ka. Anya, Kaasi ka nga main bakay. kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Ni pa'y mayang nga ex mo. Ay na, Mare. Di ka kadi agim imong. Tanabayagan nga awan kami. Linipat men ti amin kada kami. Napalabasin day di. Pas is pas. Ha, jakpat yan day ta. Pas ispas nga. Ipaspas kung to pa'y tiwalis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyala. Papanawam day di a babae. No di mo kayat nga agapat. Ay na, awan mo tilumbang nga pagapahan ta. Awan mo't madingar aramay na. Di ka agyaman ta at katulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadi agkaskas tawan. Ngay, anyat sang itam ngay may dito'y balay, maray. Dito'y kami amangal daw, nanang. Anyat si Daya, oh. Dinengde nga nasagpawan iti natuno ang bangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun, nanang. Anyat sang itam maya. Di manugang yo, ah. Nanangdan iti agdalo si Di Balay. Adi nempakpakada kanya. Di ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Wala ang JX natin, nayaban ng aglaba. Asinumat nga iti sana masuron. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinada. Tikit di ko nayo. At dapay lalimod arik na day titunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso na pailang aging gaita. Ay na, atap mula ang dayta. Awan pamanagnag mo, anak ko. Saan pailang nga umdas a pamanak na kaya tararamidan ni Bunjing, nanang? Kanayon na kagingin ng tildagi JX na. Inayaban na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabaho. San ka unay amarigatan, anak ko? Basta, masurunak, nanang. Naimbag nga oras mo, Maray. Ha? Apay, anyat masapul mo, Jonah. Nag-text ni Bunjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga. Agpa-body massage kano. Anya, ay saan? Anya aga po ang masahim ti asawak. Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabahok ije salon, Maray. Ag-body massage ken beautician. Ken kunana pa'y apukisak kano. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawak. Tapaati dugak jay buok na. Ha? Kat jay kukuna nga'y. Kunana mat nga agpakuko. Ay sakton ti mangkukukan kwa na. At Daniel Catermi dito'y balay. Pubulag ka, Jonah. Ha? Numalpas na kaserbisan, isuglat mo ba ni bakit ko? Bakit? Anyat kaya't mo karamidan ni Jonah king ka. Agpamassage ka, wano agpabuhis ka, wano agpakulot ka,
Uno agpakukuka. Ay, saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakit mo, Bunjing? Ah? Ay, saan natin? Agbinulan ngami. Iso ama di timod na. Mala, umunag kan. Maray bakit sumango ka man? Di ka kaya agpaspasugnog. Tawa mo madingar aramidakan ka. Anya kamatan? Ang damot ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ngamjay pa ex mo. Ah, unay lakit din aya. Patintumod lagi ta ex ko. Pagimulam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matadag kita ex mo tikay kayat mo nga ayaban dito balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pahit. Ay na, agasawatan ba kayo? Si ka nga ro ti winner dito puso. Si ka ting kasar ko, ti inasawak. Si ka ti reyna dito puso. Awanin ti sa balipay. Alan sangunak man, dinaktal-tal likod ang please. Maturog ka kiteng. Masurunakan ka, Bunjing. Inayabam man kanugaya man da di adyo na di balaya, Bunjing. Pag sinsinublatom kanu idakin ni Mayang nga ay ayaban ijay balayaw. Wen, trabaho ti makagapaw. Naapay nga umayday di balay. Amuyo may alabandera ni Mayang. Ken beautician ni Jonah. Ay naanak ko, amom lang aruden apagimimunan ni Marida gijay ababae. Taex mukat nga rud ida. Ay na, mamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang aruden. Lusya, saan ko lang pagimunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga aruden, pagimunang pailaang. Saan mat nga rud nga agpada ti ugali yu iti asawam? Nalabos mo't apanagimon tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun, ana. Pagimunan na amin nga ex ko. Kahit amom anaimon karkarwam ma. Sardengam nga minan nga ay ayaban ijay balayo dagijay ababae. Ay na, kwartak di tangtangtan ko kalakwada. Kumaano kwarta di asawak tayo so. Yung kwartak may, kan para mo laking kwa na tararamidag. Takayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusak pa'y dagiti ko kuna. Di na pa'y kaya, tigas ta. Anya? Diyan ka man amo na lang. Yung kasla maragrag sa kanak no makitkitak dagiti ex ko. Nangro na no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknak, nakatata-erak launay na lang. Anya? Jak kayatan ti mapan iji balayo, Bunjing. Mismisuutan na man ni Bakumaw. Kasday na laeng, style na mayang. Kasla ka na yun nga binulan na dyan. Iso paspasin siya. Jak umayan. Mabaina kon. Kan kanayon na nakatiger look kanyak. Di nan sama kaya ti panaglablabadak kan panagdaldalos ko di balayaw. Ay na, umay kakit di mayang. Di mo ikan kanu dyan sawak. Baka pag-imunan na, mag. Ay baya mga gimon nita. Awan mo madingar inaramit ta. Huwag magkidi ang mabuti nga kung kaniba ka mo. Ay, basta umay ka aglaban bigat mayang. Sika lang, di magustok ti panaglaban. Iso nga umay ka, wan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo kuyo dito balayo. Day, papanamaya, mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige, sana balitawan mo't ki diti papanak kita. Agyamanak, nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiin na dito. Dagiti mo't laubing tadda ditoy. Awampay ni mare. Napananaya, nanang. Jak manamaw, basta kunana mo nga da importante apapanan na. Anya? Nanang, yaud ko nga rodan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimmang put ka idirabi bakay. Parbangon sa mo tayo dyan. Tanala daw analpas ti party nga inatendaran mi.
At daparti nga inatindaram, ngam di ka pa'y nagpakada alimwar. Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagigay batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasindak da Loreto. Ha? At sino alureto? Jay may isa kadagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Ngagkuyaw? ado kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi. Ni Loreto nga min ti addalugan na. Katsyak ti umuna adagasan na. Anya? Kahit dagiti ubing ngay. At sino ti kadwada? Ipan ko pa'y naigibalay dananang ang. Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta? Italaang man. Maburing ak dito'y balay. Iso nga agrelaksak man man. Oray sag paminsan laang. Nadadaal kat Jerepta. Di mo't lumamiisan. Ay, adamok nga agrepair. Expert nga agrepair iti appliances day jay. Ta iso ti trabaho na. Ay bam tuman nga rin bakit? Kaya ipatarimaan taman. Barang ma-repair pa eh. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid ta ah. Tadakil ti discount ko no iso ti agrepair. Punjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadaal arefta. Hey, limbang nga oras yaw, bunjeng. Ha? Maala, sumrakan Loreto. Okay, maray. Apay ngay, adya ex mo ti inayabam amang repair iti refta maray. Anya ko matidangkos na. Nalaing agrepair ni Loreto. Kandakil ti discount takin ko na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti merienda na. Ken agluto ak iti naimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan ko na. Loreto, gusto pa'y dayta. Ag merienda ka pa, ta isaganak ti merienda. Ha? Inak makityandan bunjing. Bantayam dagiti anak ta. Sige. Urayik ni Loreto, tamakilugan ak itilugan na. Agpaili ka nukan. Ha? Apay ang makilugan ka iti ex mo? Kat, maan ano ko ma. Awan mat dakas na. Awan mat relasyon mi. Ex ko mat. Ammo mga ex mo, makikuyog ka. Aslawan delikadesa mitigas na aramida ma. Ne, anya ko matidakas iti day tangay. Kat awan mat relasyon mi. Ex ko nga rod. Buludak ti saom. Tinapalabas kat napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan anagsi na kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, Bunjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, Bunjeng. Agkuyog kami lang. Kan awan madingar aramidan mi. No kasi ding agkuykuyog kami. Ay! Di ka mo pa makitsinta! Ha? Sakti Roman! Agbati ka dito balay! Ne, apa yan? Saan ka manhig? At darik na ka masakitan? Ammo mga ex mo, makikuyog ka ang guwana. Ha? Di ka makikuyog iti dahil dyan lalaki ha. Patasim tim makikuyog, tadakis ka kanyak. Amo magayam ti masakitan. Ang damat gayam riknam. Nga maapay hapas pasakitan na. Ha? Ang damat gayam riknam makasta. Nga maapay akanayon mo nga yapan nagitex mo dito'y balay. Apay punjeng. Ay, ala, Oslo, di ka nagsangit ba kayo? Surin, Wan, surin. Di akong ulitan dahil dyan hinaramit ko. Di akong ayaban dahil dyan nga ex ko dito balay. Promise, promise. Ala, din gusto na. Surin, Wan. Ay, ayatin ka ba kayo? Promise. Liklik ako nga aramidang iti saan mo akaya. Basta di ka ba makikuyog iti dahil dyan alureta, Wan? Wan, sanan. Ingkagarak laang dayjay. Tapno makarik na ka. Iso apasensya ka mo't alakay. I love you. Bakit ko? Ang arako ko na. I love you to nakay ko. Bakit ko?
Nga day taladawan akit kita am Junjun. Ag isim-isim ka mang kita di taladawan nga igemaw. Nagsiksing rod unay day ti tiksmit ko ninong. Nagpintas siga. Pinatuludan na kami ni diladawan na. Kat ay na, nagsiksi. Kita matibagbaga matiksmit mo. Ay na, kasla ka mo iti mama iti luto di taon. Takaslag taw-tawan lang iti 20 na ita. Nagkinis ti kudin na nay. Kaya nagpintas pa iti pamagina. Ay katuan anino, taksila Diyos ako naman. Ay kaya no kasta, siguraduam nga ron aday tan ti maasawam. Tanay, mapanmutan ti tawan mau. Wan ninong, di kagdanag. Tamabiitin ang maasawak ni Janice. Hello Janice, imawag ka man? Wan Junjun, tamailiwak manan iti busis mo anak sweet. Ay, kasta ka di Janice. Kahit kumusta ang iti aldaw mo ita? Kastoy, naragsak manin tanangig ko manin iti busis mo. Ay na, maragsakan mo na karagita nga ibagbagam Janice. Kasla aglag to dahi ti pusok siya. Wen, nabayagtan nga ag-text mate. Ngam, tsak pa'y gayam amo ti tawan mo. Manutawan mo? 30. Siga ngay, manutawan mo Janice. Ay, kwa, Junjun. At tawan naklaang iti nasurok at 20. Unak ngamin kahit sa anak na nagkamalay. Makita kami itiladawan mo nga ubing kapay. Ay, kasta ka di, Junjun. Sige ka, Ruth, tani. Ada customer ko. Lakwak pa isudawan. Ada ngamin grocery. Ay, kasta ya. Alang nga Rod. Bye-bye, Janice. Junjun, insan. Sa dino ti papanam? Siga magam na ita, insan. Itayak pa ang mga ayabkan kang amdinak mo ti kaskaso. Anda mga min kasarsarita mi ti cellphone mo. Aya. Well, imawag namin tinubyak. No kasta, adan nobya minsan. Napintas ko nagsiksi. Ay nasaya at ang arod no kasta insan. Tapno makaasawa ka matan. Ang kita amajay nasaya ati ugali na. Uwan insan. Di kayo madanagan, tas sigurado ka na anos ni Janice. Kahit sa dino nga ruti papanam ngay. Di taman tersena, insan. Umayak man anti Belen. Ni, apay at tumalangkyaw kayo. Kasla darurayan nyo ante. Anda sapsapulan nyo? Ay na, Ignacia ka anakan. Tantan awak nga rod ni Junjun no ayan nan. Nagbayag mga agsublay. Binaon ko nga min ita ijibang kaga mangalay ti bunga ti parya nga mawamutan. Ay na, kano nalabasak ita ijipun ti saba. Mayat ti tutugawan na ijay. Anda makasarsarita na iti cellphone na. Aya, ay naglokon day dya nga anak kaw. Naangaran tay lutlutwak nga mawampay lang tay sagpaw kwa parya. Apay nga ita kalaan, Junjun. Nalpasa ko na nangan nga ita kala sumangpait. Jak na urayan tay parya. Iso na nga anak ko na. Pasensya na nang. Jak na puutan ang bayaganak gayam ang nakatugaw iti punti sa ba? Wanata ko na ni Ignacia akasinsin mawa nakita nakakano amayat ti tutugawam. Kanada kain inawag mo iti cellphone maw. Apay asino di kinasarita maya? Kuha na nang. Ni Janice. Text-mate ken nobya. Anya? Adda gaya mo nobyam ngam di mo yung bagbaga kanya. Inuray ko nga minti umno panawan anang. Apanang ibagak ka na kayaw. Anya? Agad ikasar mo nga rudan no talaga kapkap na kamaon. Wento, nana. Di kampay ngamin nagkita iti personal. Agkakasano nga ruda mama mo manaimbag nga no di kaya kita. Sarakam anak ko. Wan na nang. Mapanak ijibanggag ninaw. Inak managaradaw. Wan na. Duglam ti panaggagit mo. Dali. Aga bawang kansan. Anyang agat bawang ninaw. Kat awan mo't bawang na dya sindak itay. Tuyo nga min ti sindak. Apay, di mo amuti kayat asawa hindi tagat bawang.
dandanin agkasar. Ha? Ay, dayo pa'y siguro mapasamak na Ninong. Apay kay, kumusta kayo na tinubya? Masaya lata Ninong. Kanain kami nga ginawang. Kay, nagkita kayo ni ti personal. Nagdik kayo. Saan pa'y Ninong? Nek, anya kukuim nga. Sarake mo na. Awisam, tarumar kayo. Tapno makapagkita kayo. Huwag man nga rod Ninong. Sige ibagak to itinubyak kag sarak kami. Hello Janice. Mabalin ka din nga agkita ta? Pasensya kan Junjun. Awan pa'y wayak ita. Busy ak namin iti trabaho. Kasta ka di? Kaano nga mabalin? Diyak pa'y amo Junjun. Ngam di ka madanagan. Tano na wayaak. Awagan ka adagos. Uwan nga rod Janice. Urayak ti awag mo. Maguray ka. Talaga ka di akas ta ti boses mo? Kasla maip-ipit? Uwan. Kastoy at talaga. Apaya kaslawan gaganay gayam, Junjun. Aglaladot ka, mate. Di na nga rod kahit asab titik smith ko. Nanang, tabi si kanupa iti trabaho na. Kanya nga rod ngay. Adan tulat ta sa bali nga aldaw apa nagkita yu Ngam, apay pulos saan kayo pa nagkita? San pa'y nga rod nanang? Kahit ko umangang sara kami, tapno makitak mo't iti personal. Malakot urayam amawayaan Anya trabaho na aya. Adda ka no grocery na, nanang. Aya, ay ka ba nangarod ano kasta? Uwan siguro nanang. Anyat nagan na ngay. Janice. Nay, kanagnagan na pa'y tayam amok ijay ilay. Kumatangak ba ni talakom amang gakabsat? Manaw akilaw tigatangam. Aguray ka. Kasla nakita kan akabsat? Nang kita am kanyak ngay. Malagipay. Kasla nakita ka nga minay. When now, karuprupam na siguro. No, nice. Dahito yan, tigat-gatangam amangga, kabsat. Naggapuwak ija ilitay. Adda nakitak ijay. Kalaglagip ko la ita. Musa dino tinakakita aking kuana. Anya tinakitam Ninong? Di impakitam kanyak aladawan titik smith mo. Karuprupa na dyan nakita kay ilay. Anya? Kaing ingas mo ija picture na impakitam. Iso na lang ta. Bakit dayay? Anya? Imposible Ninong. Karuprupa na la siguro. Uy nga ta. Uno saan? Ang mga dino anak na tinubiam. Anya? Ngumno kaya mo. Agkuyog tanubigat. Ntakitain iti bagbakaking ka. Nakakita mo yan Ninong. Grocery ka de? Saan? Aglaklako iti mangga. Ay, sa bali nga rot Ninong. Kat no grocery tiniguso tinubyak. Saan nga aglaklako iti mangga? Hello Janice. Kumusta kan? Nasaya at mo't Junjun. Si Kangay. Mayat Janice. Kano tangay nga agkita? Sigurado ka kadi akayat nakamakita Junjun? Katuan Maragsa ka ng unay no agsabat ta Janice. Ala, sige nga Rod. Agsabat ta intong day off ko Junjun. Agpaiso Janice? Wen, basta ti kunak, saan ka amakigkigtot no agkita ta Ha? Taapay kong mga makigtutak Janice. Maragsa ka na kidi Basta. O ala sige nga Rod Ta, orasan ti trabaho mi Wan Janice. Agan-anad ka kanayon dita ha? Sagmamano talakom amangga itangay, kaka Janice. Nay, kakabilin. Si kamo gayam. Long time no see Wen nga rod. Ay, imakar ka magaya man iti pwistom nga glaklako iti mangga. Wen, ta pinapanaw da kamin ijay. Aya, kahit nakiasawa kan. Wano talaga nagbakbakit ka na balasang. Ay na,
Awan pa'y asawa ka. Ay, di ka mapukawan itinamnama. Dumtang tulata. Ay, wan dati maisabit. Wana. Nay, papanamanak, nakasukat ka, Mike. Ili nanang, agsara kami ita iti textmate ko. Aya, agkit ala. Good luck kada kayo itinubyam. Sapay kumata maipasyarmon dito'y balay. Kano kaskasanaw, tulagan tayon ti kasaryaw. At damot tay bakam, kanlay maababoy mau. Isunti partin tayo no kasaryaw. Nakadayo kayo unay nanang. Awan pa'y ti kasar. Di tanto matlat turong yaw anak ko. Hello, Janice. Sa dino tayan mon. Adda akong dito lugar a pagsabatan ta. Mabiitin, Junjun. Asidig akon. Magmag na ako nga agturong ditayan mo. Anyat kolor ti kawis mo gayam. Nalambasit. Sikangay. Puraw abestida, Junjun. Ala, wan nga rod. Orayin ka dito, Janice. Bye. Nini. Adamot sumungad ang nakabistida babae. Bakit mo't dahil ta? Aho? Imposible ni Janice dahil ta Ubing mo ni Janice. Hello, Junjun. Si kakadiday ta? Ha? Uwan. Siyak ni Junjun nana. Apay nga maamudak? Anya, anana. Unay kamatan, Junjun. Kat no siyak daytoy ni Janice. Anya? Siyak ti textmate mo ani Janice, Junjun. Isungarod ako nak, asaan ka makikigtot no makita na. Ha? Apay, di mo mailasin ti boses ko, aya. Uwan, mailasin ko. Boses mo agpaiso dahi ta, Janice. Este, nana. Nagadayo mo ti rupa mi tiladawan mo. Ay, apo, pasensya ka, Junjun. No, naglibakak yun ka. Ladawan ko, idi ubingak pa'y dayjay. Ha? Apay kasla nagbaliw ti boses mo. Kasla bimak mo ti boses mo. Ay, apo, nabanduga ko na mangipipit iti boses ko amang papaubing. Ha? Lukas ta? Kaba ilang abaliwan ti boses mo? Una, ta sinursurok. Tapno mapamati ka laeng nga ubingak pa'y. Anya? Apay nga naglibak ka, Janice. Este, nana. Nagbutungak ngamen. Tama nga no dinak to kayat no maamwam abakita kon. Ay, awam problema iti dayta. Ngam nasaysaya at kumano imbaga madagos tagpaysaw. Ay, pakawanindak Junjun ang saan kamot apilitan no saan na kon akayat. Itatanaamwamon ti agpaysaw. Di santa pa'y ang nagkita. Inayat ka, nana. Ay, este, Janice. Kun, napintas ka mo ilata, oray bakit kan? Ha? Kun, mo ka nasingpet ka? Adapay may sa nga inlibak ko ken ka, Junjun. Ha? Anya day ta? Jay imbagak nga ada grocery. Saan ka de? Last-lastug ko. Inbagak latikas jay, tapno ad-ada ama inlab ka kanyak. Ngam kinapudno na, aglaklako aklaang itimangga ijay sidewalk. Ay, saan ang mo't arupat kwarta? Tapno aramidom tikas ta, Janice? Ay, sorry, Junjun. Mala, baybay amon da kita. Napakawan kan. Tay ayatin kalata, Janice. Ay, nahagyaman ang Junjun. Ay, ayatin ka, mate. Nanang, adda kamen. Kadwak tinubyak ni Janice. Janice, isutiin lang. Janice? Sika? Ay, kakabelen. Sika ti ina ni Junjun. Katuan? Ha? Nene, agam-am mo kayo kadigin ni nanang ko, Janice? Uwan.
Nabayagan na sukik itilakok amangga ni nanang mo. Anya, Wala nako. Kanayon nakapatawaran itilako na amangga. Astaya. Oo na yan apan nakairanrarana. Ay na. Kahit yung di mo lang ni Janice nga agbalin ang manugang nanang. Ay ka, awang madakas na. Tabarokan balasang kayo mo. Pakaragsakak ano da kayo tagkagasat. Tamo ka na saya at pa nagpuspuso ni Janice. Iso analag antirik nakken kwa na. Ay, agyamanak nga ron ano kasta kaka. Nanya akaka. Nanang, kunamatan kanyak. Tay ti mabiit. Agasawa kayo ni ti anak ko. Kasla mabainak mo't mangawag kang kaitinanang ta agkataunan talaeng. Nanang kunaklatan Makapaikawa mo't adenggan. Ang mayos lata. Mayroam tantaw. Diyos to jay kunak dun jaun. Isuday jay ta nakita kakaruprupa tila dawan tinubyam. Kanya ngay, di sugayam ngagpaisaw. Ninong. Naiskam ka nga ron ano kasta dun jaun. Ha? Dapay mo, Ninong. Wala, taubeng di impakita na aladawan king ka. Baka gayam. Ang mga no anak na pa'y jay intid na king kaladawan. Uno apo ko na. Iso na day dyan, Ninong. Ladawan na kano'y dagtawon iti 20. Bakit abalasang ni Janice? Awan anak na. Aya! Kaya mulat na nga urekas jay. Uwan, Ninong. Awan mo't parikot iti dayta. Uy, angim. Linastogan na kamay. Ilibak na, bakit gaya may? Nagkidaw iti pamakawan, may papaniti dayta, Ninong. Pinakawan ko matan, Ay, no siyak. Diyak kayat na diya paraking ka baraw. Nagtairi ka baraw. Kasano ang makaputot ka kay? Mangampun kami doon, Ninong. Umay kayo doon no kasarmikin ni Janice, Insan. Inton umay alawasan. Ay, kompormento insan. Diyak maipasigurado. Apay ngay ka, agkakaruba tayo mutlaan. Ay, amangan ngamin no matuloy tayo papanak no may alawas. Sapay siga kumatimay sa nga abay, Insan. Mangkita ka langin iti sabali nga alaw minsan. Tanay, diyak masango. Ha? Pasensya ka ninsan Diyak ngamin ninamnama kas jeti masawam. Ha? Ada ka di parikot itinubyak, Insan? Naawan ngamin tiganas ko insan. Excited ak pa'y mga asawa kan. Ngamkas jay mo lagayan ti asawam. Mo problema. Ura adayo ti ba iti taon minsan. Awan mo't daldala pusin mi asabali. Ay, basta. Mangalakan iti sabali nga abay, insan. Ado ti saan ang mangayat kanya kaparakin ka Junjon. Kusko sila pandak pa'y dagiti kakabagiam. Kanuray ni Ninong mo adagaw. Nagsakit ti panagkitkita na kanyak. Mana, bay-bay amila Janice. Saan nga isunat agbalin alapod iti panagkasarta? Ay, naimbag adda kabagiam adumar ay iti kasarta. Dumar ay daman kan saan. Ayos lat na kanyak Janice. Problema tan no di da umay. Di da maraman ang tikarin it baka ano kaskasano. Isuda ti maawanan. Saan adata? Agyamanak, Junjun. Mariknak ti kinapudnom kanyak. Gaputa ay ayatin ka, Janice. I love you, mate, Junjun. Ay, Junjun, matukol sa amat ti aklaw. Nagadumot ti dimar ay iti kasariyaw. Uy, nga ron na. Kunakit di saan nga umay dagiti kakabagyan tayo. Tadi na kayat ni Janice sa para kanyak. Anya asaan? Kano kompleto da? Isoda pa'y kidi tinakakada nagbalbal ko. Madama pa'y lati kasar nga magbalbal kudan. Ala, bay-bay anyo idananang. Di ulat ta panpansinan ti panagbalko da dita. Anya nga rod no may busan. Awan mabali nanang. Ala ka, wana na. Happy wedding manan kada kayo kan ni Janice.
Kuko. Apay aya di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. Diyan nga makaturog bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Anay ko. Apay nga tagkudot ka nga, Ilma. Apay, crush mo ni Marilo. Pagpapanta siya am day dya babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutak. Ay, kunak apaadwak day dya kwartak. Nga madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal ding tao. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturaw. Urag kidemak. Makikita ti ropa ni Marilo. Ay, ingkay di salas no di ka makaturog. Di ka mangiramraman ng agpuyat. Ay, papanam Kuko. Binigata lumabas ka dito balay. Papapanamaya baraw. Di taman balay da Marilo, tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay mutata. Mapangkusingiran, ginutang na abayad ti kalding kaw. Ay kunak no agjuwa kayo. Hanggang, di mo to mo pilpil yan ti papautangam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita no di one click mabayadak. Diya mo na tiwag ngagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan nakasumaninger. Surong kaon. No kayat mo, tulungan kang agsingir barok. Ay, alamang nga rutata. Tauri kang kay titangdan mo amang singir kang kuana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan naktumay ta niya. Sige, mabalin nila ta basta masingir ta na niya Marilo. Mala, ika pa singirin. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukon ka, kukaw. Sige, mga rutata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan Kasuratan na magibagbaga. Ganda karbanga ka mang singir kin ko na. Tapno awan problema. Sige tata, agaramid man. Ay, pasensya kan Kuko Awan pa ya talaga ti kwartak. At datay namnamaek a kwartak idikalman. Ngam napuspon mo't manon ti panang tudda. Kanayon lakas ta Marilaw. Kari ka akari. Ngam matungtung palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Diyak pa'y makaturturo namang pampanunot iti utang maw. Puyatin na Marilaw. Si kalatan tilinaon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan Kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamahal ka kwarta kidikalman. Napuspon mo't manon ti panang tudda. Aganos ka pailaeng ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awa mo may tabmaw. Ipabarangay kansan. Ay, saan na Ay, relax ka lang ka di Koko Ay. Di naman apur-apurusan. Tasan ako manaday tang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalaan iti apros-apros. Tasan na tumalabday ta kanyak. Agbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko ngagsingir-singir. Iso nga italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit mo asawan Kuko. Iso na ti makaamo amang singir kin di Marilaw. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti day takot. Saan na mo takwarta ti impautang mo? Ay na, naimbag ka na kada tamo da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga singir. Anya, katultulungan ka mo. Nga mawampay ka na talaga ti kwarta na. Di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di ore apaam. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Winain, sa nabalay, tadanton katulungan amang singir kanitiwad. Hawan pa'y makukwarta ba? Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga awang kwarta na.
Ay, biyag, titaway Tulungan na nga singer, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsingir itay. Daya mo pautang mo, si ka Victor. Ang alam ko mamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kuko. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Datati mang sublat amang utang. Anya? Sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatag singir. Tapno da kwartata. Marilaw, palasang kaw. Naibag nga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapol yun? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapail. Basa ang palasang kaw. Kan kita manaimbag no asinaw ti nagpirma dita. Ha? Manyangay, agbayad kan. Tanay, mas asyan kami ni Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito'y balayaw. Hindi ka mo lamasyan kan kuhanan palasang ka. Agbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko taintun bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Agbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo tong palang te karain. Ay, nabi mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Intun bigat, tata. Kahit nakasingir ka, lakay? Saan? Intun bigat ka no, agbayad. Sigurado nga ta. Duatan to ama pa nagsingir intun bigat, bakit? Agtinulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok itiri daw dak. Dito itan kalsada ngagsingir. Buwan lakay. Hoy, Marilaw. Itati aldaw ngayon kare mapanagbayad. Isungagbayad kan. Buwan, rumwar ka dito balayaw. Ta, umay kagbayad din. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lata dito. Aging ka makabayad ka. Bayad mo, ti 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw. Binilin na kami, amang singirkin ka. Hoy! Mangutang! Agbayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na iti kalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, di na kumamot ibabain Unay kayo matin? Madama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad iti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtedak? Ni Kuko ti pangtedak iti daytoy, Wala, awan problema. Uyugan na ka mapan iti balay da. Mapantayon. Agyaman ako na kada kaya o Tata Victor. Nanahili na. Kasjay lagayam ti teknik no agsinger. Ay, una. Ay, ibabain mo. Tapno mabainan. Kita kita mo na magayam ti mabainan. So, nagbayad na dago sa inyo. Ay, Kuko. Tayo tulagan ta. Ang mga malipatam. Huwag ka di, Tata. Papuduto'y labi dito'y dakulak ko. To'y bayad ti kalding ka. Marungay, ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, bay-bay amon. Limos mon kan kuha na ti porsyento na kuma. Una, malak, agkapi kayo pa'y nana. Tata, pangurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit, ito'y dakulap ka. Maday ta, sagli 5,000 tabakay. Bilangan ba na yung baga? Wait.
nabilang kon. Ay magatang kontay kaya't ko agatangin. Resya ka! Ngam aginot ka. Sa nagaputa na kwartam, kat ang 1 millionaire ka, ha? Uwan ka, day. Idanag mo na ya. Amok nga i-budget na ito. Gumatangak pa iti bagas ta. So, mangtid ka. Paggudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng utang na ka. Impautang mo adagusan. Wain, takas tatulagan mi kanita ta Victor, bakit? Kondisyon na nga roday ta. Ano masingir da ke, ipautang ko kadakwada, ti bayad ni Marilaw. Ay, iso matla nagagatda na pan nagsingir Tadamagayam kondisyon da. Sa nabalay, ta sa anak mo siguro ang marigata ng ngagsingir. Ta bakit kanila kay di pinautangak? Nalalakada siguro ang singirin ta lakay kang bakudam. Tata Bitaw! Nana Helena! Umayak man! Ay, nanday lakay. Ni ko kumu na jay. Ha? Kanya nga ta di gagaran na. Abay nga imay. Malipata mo na ya. Judith, itati utang taken ko na. Ay, anyat pizza na itayon aya. Ay, wine. Ano, kasanungay. Awampay mo pagbayad talaga eh. Ay, agpambarta Ay, anay ko. Nasakit ni barohong ko. Anay ko, ay apaw. Nagsakit mo tadi dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo't na ito, baro. Apay ngay. Agsakit kay mutin na Helena. Tata Victor. Muwang nga raw. Lakay kan bako kami nga minain. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. So, gimatang kami lagan ay tiagas may. Nakakaasi kami may barok. No, may kagsingir. Ay, pangasim. Tadi na kami pala singsingiran. Tawan pa'y may bayad may. Taingatang may tiagas, tinabat-bate ako tame. Ewan, kukaw. Hindi kampay ka nang nangadun Tayo inutin may tinababate nga pagasmidit Mala agpaimbag kayaw. Agsubliak to na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanayin. Sige lang, barok. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon men ti matay. No, pilitin da kami ngagbayad. Lina, yawatan nakman iti danom. Mawawak. Wanan, nakapanawon di kukaw. Ha? Aya? Ay, kunak no, dapay la dita paraangan. Wanan. Isu tumakder ka ditan. Papanam ko. Nakagsingir barengan dan pagbayad da Tata Victor. Nala, sapay ko mga ruta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa taraknan ta. Basit ngamin tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kidi, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatangak iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May ti kaldeng tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang ke solban. Kano may busti ruta kanandangay, di mabisinandan, kumutong dan. Saan? Nagadaduaruap. May busket ti rutan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inlakom ti sigod a kalding mo. Imaduda kumaitan Ungarab. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwak. Sa magayam. Nala, ingkang aro nagsingiran. Nuapay mangamin ngayon pautang mo manun. Hindi ka nagsaw. Tama nga numamalas pa iti pa nagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay, naapo. Nasaya timay kabarok. Umayak kumain dyan balayaw.
Tao maya kag pakaasay, adi kang pailaba kabayad. Tanay, na disgrasya baraw. Ha? Anay ko. Wen, natinaga kidi mulya kita bayabas. Kanay, niyag unay makapag nasakit pa ito sikit ko. Anay ko. Kasi napakasasalita bakit? Ay, hindi ko kaula kay humayag sing-singer. Ay na, maulawa ka talaga. Ay, ang sigwerte pa nagkita. Nasakit pa iti diyang kao. Anay kao. Apay atong galumayak, masakit kayo. Abi, igagagara yun sa amin. Ay, saan mo't baraw? May ran-ran lala siguro. Anay ko. Ay, saan may mga ugalay ti agartista tamadi mo ti kasta. Kay? Ay, apo. Kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartam. Ay, kwa baraw ka. Agsublikan taw no mayalawas wan. Marangad danton kwartame. Pagbayad mikin ka. Ay, apo. Sige. Anay ko, ay. Maudin day ta kariwa. Ay. Pangasiyo mo tanan na. No di da pa'y makabayad. Masapol nga ikaro dan tinutang da kanya bakit? Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito'y balay Tapno maikaro da ti inutang da, Jismil. Anya, duwada, apay isa na mabalin ni Nana Helena lang tagyan ditoy. Duwada, tapno maikaro da gusto utang da. Pagtrabaho, ni Tata Victor, iti talon. Para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan apulos ti maganap ta iti bayad ti kalding kaw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardarasudos. Kasta lagan ti ammo kawagas. Hindi ka madanagan. Tamok ter aramide, bakit? Mayat ka, iti singasing ni Kukaw, bakit? Kawan na. May mayatan ti kasta. Ti maipabarangay ta. Ay, sa bagay kaya minus gastos pa kaya no kasta. Ta siyempre, libre ti kanin tantaon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay. Una niya. Ang makatawon ba jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidog sa mo unay ta makatawon na. Mayat kaya Dure, 2 tawan. Ta makatipid tapay. Mangantayon Nana, Tata. Wanta mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Balala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, Tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itin na po'y kamasida, bakit? Kung ano mangantan? Ay, awanan lakay. Inibus da Nana Helena kan Tata Victor. Anya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anday ko, nasugat to sa kak, bakit? Kaya ti pa nagparparaspas ko yung talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga mo. Ay, mabilaag. Taibagak nga, panda ka, yung hospital. Ouch. Ibagak ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, pa ni hospital. Kahit kumusta nga ni Tata Victor? Napaagasan yun? Ay, wine. Iji private nga hospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti agas. Tapati mo iji uya na ka na-check upan. Anya? Ay, aganos ka. Katulong mo nga rod ida, di gastos sa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos mo. Sapay nagrarawa da niyaw. Kaaganos ta. Inalam mga min ida dito'y balay. Kan imbagam pa yan ang makatawon ti panagnaagda dito'y. Tapno may karo dala ang ti utang da. Gusto ko mga min tayo 2 bulan wano makabulan a panagnaagda dito'y. Nga makatawon mo dyan bagam. Mabalim mga ibabawi no kayak ko.
awan niya titulagan ko. Iso nga raw ti matungpal. Unamay ta makatawan ti panagnaud mi dito yo. Di sanda kami barok. Tulungan da kami So sagot mo amin nagastusan may. Ta istiin kami nga road. Ha? Huwag ba't nga man kukaw? Hindi mi pala na karkaro ti utang may. Papanawan da kami. Nakarkaro mo agastos ti panagnaan yun ti balay.